Og karong mga igala, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Waki, Tuki. Sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Oh, mga kabli lagi nagkarga na. Oh, uy, hala. Nihunong tungod sa ilang imok? Uy, saan man lang mga kabli o mga steel bars? Magpaunsa di sila. Oh, Ipausab nila ilang bay? Ipa-building type nila? Maayong oh, pagbuminaw sa naana sila ang truck o mga tao ang sakay. Panganay. Lo, mga taga Susons Construction mo din na, oh. Kailang gusto iya na mo? Si Engineer Randy Suson? Bigate naman na. Makining ato, ma. Kinsa may kontraktor ining kontak nimo. So, kontraktor ba, oy? Nga ang mga istambay raman na si may karsada sa ubos ang akong gikontak. O ko sa ka-regular nga panday. Na. Biya na sa ditang imok ini, kung mauna. Ay paril raman sa ding atong gipahimo, paing. Kanang ila, ambot ug unsa na. Ipausab tingali lagi nila ilang bay. Aw, ipausab sa din atong ato. Cable car? Oh, kay wala naman may agianan. Ipasira naman nila ni Paing kay ilaman kuno ng yuta. Mao dinero nilang gipatrabaho? Oo, isuway kog hangyo nga viral lang nako nga kung kuan agang nang among agianan. Di man musugot. Oh? Wala ko mahimo. Pabuhatan ako cable car para namong buboy ug sa mga o bisita namo sa manimo ug sa mga pasyente. Wow! Cable car. Kamu na gid niya naaana imok. Mapugngan pa ni. Matik. Cable car? Lagi, ma. Mo na ipatao di mo. Bisit. Di mo na nato mabuhat kay... Sa may atong rason nga magtakaod tag kuan, kibon car. Ha? Dili man ta tagaan og permit na. Sugot pa lang ka, ma. Ang bayaran ni Imok ang ilang agianan. Di unta na mahitabo. Ay, dili na lagi ko gustong makakita sa ilang mga dagway. Why problema? Pero dili sa ko gusto nga musikatan sad sila tungod sa ilaw niyang cable car. Pero ma, di man na nato makontrol. Ah, musumbong ko si Tihol. Ma, unsa na, ha? Gisapot ba lagi ka? Nagadto ka si Tihol? Oh, pero gikasabaan na hinuon ko sa mga bisit. Ha? Ano man? Ngano ko nung akong isira ang agianan? Unya, nasugdan naman nagtrabaho. Ay mao lagi. Pero wa ko no ko'y katungod mo pahunong sa cable car ni Imok kay iya po ko no ng private property. Oh, nganon katawa man ka diha, ha? Ang lain sa mo hila ko. Tabangi ko tabangi ko. Tabangi ko nga dili na malahos silang cable car. Mawa na tayo mahimo, anak. Uy, gawas sa... Oh, gawas sa unsa paing. Mahinahuna-hunaan kang paagi paing. Wa. Oh, unya ka na nag-ingon-ingon man ka nga wala tay mahimo gawas sa usa ka butang. Unsa man day imo ipasabot, ha? Anak, day ko sa kabutang. Ma, wa na lagi tayo mahimo, anak. Gawas sa... pagkasuya na lang. Oh, animal ka man day paing, ha? Ha? Animal ka, ha? Ha? Mga probitso, ha? Ha? Nahuman na dyan lang paril, kuya. Di na daw sila makita. May rasad. Anto dyan una taglak ka og layo, kuya. Kaya wa pa man mahuman ang atong cable car. Ana gyud. Ay mo mga pasyente ang nag-uol, kuya. Aw, makasakay ra sa sila sa cable car kun mahuman na. Pero di na pwedeng kuan, dinaghan laging pasyente boy. Mausad. Tingali, sa usa ka adlaw, pinakadaghan na no? Tapo ra gyud akong matiman. Oh, naay parade.
Ambot. Gawsa dito, dali. Nganong may parade man? May parade ba, oy? Oh, unsa man day ron? Banda man ron. Banda lagi. Pero, way parade. Ay para unsa man di ay ron. Blessing sa cable car nilang imok. Oh, unsa? Oo, asa mo ka? Mutanaw ko. Ayaw na lang, ma. Kay, laing kay tinawan ng mga tao na ko ganina. Musamot kung ikaw ang ina makita. Daghanig tao. Daggan, oy. Nagpakita mo sa imok. Nagpasikat binig maayo, no? Kuya, wasin nga itong blessing ko yun. Mura mag-festa. Sponsored man ni tanan, boy. Wa man tayo mahimo kay ipadara man ni nato. Grasya gud ni. Alang nga masaga itong balibaran. Maudyo, kuya. Grasya yun ni kuya nga. Dili ginato. Angay nga palibaran kay siyempre. Grasya gud ni, di ba? Oh, mao gyud. Oh. First time ni sa atong dapit nga kita doon ay kibol ka. Hi! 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 Karon ba lagi ka? Wala hinon ka kabot sa pag-blessing yun. Lagi, uy, gisugo magkugko. Maong karon pa ko nakabalik. Oo, mo ba? Abiya kaon na biya. Oh, sige na, Oh, you can... lamig itong kaon no. Tulong ka bunggo ba ini inyong blessing, uy? Buyag. Puro man nagfiesta. Hala, kadako ka ni mo gasto, no, imok? Wagi ko'y gasto ini biya. Pulos gini sponsor. Sa in English pa, sponsored by. Apila na mga pagkaon ug banda. Oh, sige na biya. Kaon na. Unsa? Sponsored to tanan gahapon? Unang, wag kay gasto sa imok adto bisan piso. Baga-asad kidiyag naong, no? Tuga-tuga siyang pa-blessing og bongga, o niya nag-solicit na day siya? Ha! Excuse me, nang Sabel. Wa siya mag-solicit. Gi-offer to tanan niya. Oh, Basta maayong tao gani nang inana gid na. Dili na kinahanglan nga mohangyo kas mga tao kay sila na mismo maoy mo offer. Ma! Tigil mo diya. ahida. Ang mga taong ihas o cable car. Tanaw gini kas mga pasyenteng imok nga nanakay sa cable car. Wag gud ay mga sakit ng mga tawhana gud. May anak lang gid na sila aron makasakay. Oh, mga ihas man, mga ignorante. Sagdi na sila, ma. Sagdi na sila. Gilang. Maghuna-huna sa tanga unsaon nga malabwa ng cable car ni imok. Oh, sige. Paghuna-huna dayon paing. Agbayram ko sige huna-huna, ma. Pero wa mo gyud masuot sa kong utok. Oh, Paong tabangi ko huna-huna. ay bisit ba ya, oy? Unsa man kay pwedeng makalabaw sa ilang cable car, no? Ma! Naanak ko inahuna-hunaan. Tinuod ka? May nahuna-hunaan na ka? Makapaukyab ka na sa mga tao paing? Oo, kayo. Labi na sa mga batanon. Unsa man na? Magtukod tag milk tea shop. Oh, Swag sa mga batanon, ma. Bisan asa nga dunay milk tea shop, dugok ko gid sa mga batanon. yabag! Ha? Dili negosyo ang akong ipahuna-huna ni mo. Butang nga makalabaw sa cable car ni Imok. Nakasabot ka paing, ha? Kasabot lagi ko, ma. Pero, wa mo gid ko'y manunaan nga makalabaw sa cable car. Mao nagudang-una nila kong negosyo nga, dugok ko sa mga tao. Ay, ambot ni mo. Basta kay ako malipay, ana. Gusto gyud ko nga maghuna-huna kag makalabaw sa cable car ni Imok. Unya unsa man? Wa gihapon kay nahuna-hunaan? Wa gyud gihapon na sud ang imuutok? Wa sa gani ka, ma. Oh. Tarungan kog tubag paing, ha? Tarungan ba kog tubag, ha? Walagi, ma. Walagi.
Huwag mo sudya kong uto nga makalabaw sa cable car. Ay, ambot! Di mo paing. Pulpul kag yung utok do. Ha, kanyahay ng kanunay kag yung malupigan ni imo. Oh, Oh, ngano? Ngano nisiga man ang imong mata, ha? sige day. Oh, Kuan, may nahuna-hunaan ko ma. oh, unsa man na? Unsa? Sige. Isulti na yun. Unsa na? Kay ato na yung ipatrabaho. Atong ipaguba ang cable car ni Imok. Oh, Di ba? Mayong ideya ha, ma? Kay di man na to malabuan. Aw, atong kubun. yabag. Mauna ng pinaka maayon na to mabuha, maoy. Unsa man ka magpapreso ka? Hmm? Naay daghang CCTV camera nga nagpalibot sa cable car. Di magita mismo mo trabaho. Muhay raman ta. Unyag madakpan, nagtuo kag dili ta itudlo, ha? Ah, Wa na gyud. Wa na gyud. Dili na gyud na makalupig ni imok ini. Dili na gyud. Makalingaw sa mga tao tanaw, no? Magkatawagin sila samtang magsakay sa cable car. Hulagi? Dagka nagi ang nireklamo nga nung napura ko nakatawo imong i-cater kada schedule. Di pagid kuno kada adlaw manambal ka. Nya ako lang sa silang gipasabot nga para lang sad sa seguridad ba. Kay tingali unyag magguba ang cable car. Nisabot ra man sad sila. Ngano ka? Bia. Manong tutok naman sad kanako. Nanasad ko'y muta? Oh, Tarong ba? joke ra eh. Wa bitaw. Wa lagi. Nya ano tutok man kanako? Nala ko'y pangutana. Unsa man? Wa na ba gid ko'y chance nimo? Oh, Wa na gid no. di pa ko sure. May chance pa baka wa na kyud. May chance pa day ko kung makana. Oh, Thank you ha. ato na ko eh. Ibalik na ang cable car. Masakay na ko. Dungan ta. Mulakaw ka? Ako'y paliton. Oh, sige. Ano? Tungalay ko ngara. oh, sila si Imok Kupiya. Sila ng duha ang sakay sa cable car. Unsa man? Uyab na gina sila? Ah, Ngano man ka? naglagot kong nagtanaw nila ma. Oh, abi ba na kung wa na ka makagusto ni Bea? Nakagusto mo gud gyapon. Nalimot na di ay ka atong gingging, ha? Nalimot ako mo Unyag mo balik to. Ambot lang. Basta kay sa pagkakaroon, ibalik ang akong gusto ni Bia. Unyag uyab na silang imok. Basta! Pasensya, Bia, pero mubalik kong pang-apply nga mahimo ni mong uyab. Pasensya sa paing. Kay wa pay hiring karon. Ha? Nadawat na ba din ni mo si Imok? Wa palagi hiring. Usahan man pagkadawat si imok. Ah. Yes! At least, napag-ibog ko'y chance. Pangita na lang kog laing paing. Di pa magugo manguyab. Dagan pa kog planos kinabuhi. Bahala na, Bia. Basta kayo magpaabot ang gid ko. Kanusta ka makadecide nga manguyab na. Aw, okay ra sa Bia. At least, priority nimo karon ang imong pamilya. Bata pa masab ka. Og asar mga niya ng minyo-minyo kung stable na ang tanan. Mao gid imok. Mao nga kung gusto ka namang minyo, pangita na lang sa glain. Nakasiguro ko nga mag-ilo pa ng ubang babae nimo. Di na ako mangitaglain. Magpaabot ako nimo. Mao sa nagisulti ni paing nako. Ha? Nibalik di sa panguyab nimo? Oh, Kanusa lang? taod-taod na. Huh. Ngano day imok?
Galagot lagi ka. Dili mura lang biya. Galagot gid ko niya. Galagot gid ko. Ha, grrr, grrr. Ha? Oh, imok? O ba si baruganan? Si buti pa sabot ni mo imok. Si paingot? O si baruganan? Imok? May relasyon mo sa paing? Ha? Wow, Oh, Ngano ko nakapangutana ka manana? oh, Oh my goodness! di ba? Ako lang kiklaro ba? Kay sa ibog kong reaksyon, mura magumay sikreto mong relasyon ni paing. Huh? Paalang ko da. Nagawasan ni mo biya, eh? Ikay lawgaw. Ngano kung ingon adto man ang imong reaksyon? Di man. Katong na ako nuhay si Gingging ba? Niingon gusto siya nako nga in love gid siya kaayo ini. Og na-realize niya nga wag ikuno siya feelings nimo. Og nanguyab na siya nimo tungod sa suya-suya nako. Oh, iya karon manguyab na sa siya balik nimo. Oh. Sabay ang pagtuon nimo. Oh. Love kinay kong tinuoray ni imok. Yes! Kay suko man kitiyang paingagi mo lang ko na kong reserba. Happy lagi kay ka. Uy, tumba ka. Kalit naman sa gantong nga, oy, paing. Kuyawan, masabtan mo. Sorry, Habi, ha? Kuan ka, Habi na kung nakakita ka na ako, good. Wow, oy. Asa di ka? Uli na. Gikan ka ilang imok? Nga nung mamisita mo kang imok, biya? Ako lagi, di na mo pamisadahan lagi. Nga nung mautahan ang pamasab yung kaana, nga daan naman kong iun ana. Wa man si mali siya ang akong pagpamisitas ila. Pwede rin mo sa kang mamisita sa amo, nga way malis siya. Paing, wa ko paadtuan ni imok sa ila. Ako nang kabubuton nga mo adto. Sa ato pa, wa ko pugsa. Wa ko gi-invite. Sa imong kaso, paghuwat kung gusto ko mo adto sa inyo, kay di ko ganahan ang pugson ko. Wa mo kung mamugos ni mo. Ni-invite mo ko ni mo. Mao gani, ni-invite ka. Mao ni kalainan ninyo ni imok. Kay siya lagi wa mangimbitar nako. Kasabot ka sa akong ipasabot? Oo. O sige, kasabot man ka. Ay na kong alihi. Kay mo pauli na ko sa amo. Oh. Ay. Nagkatawa ko, kay nagkatawa man kung nagtanaw nimo. Ngano lagi nagkatawa lagi ka? Ayang ang, luoy man kayo imong dagway paglakaw ni Bea. Bisan ugwa ko makadungog sa inyong gistoryahan, no? Nakasabot ko nga iya nasagkang gibaraw. Maong imo kong gikatawan, ma. Oh! Oh. Unsa ba sa imong gikatawan? Ikaw. Unsa? Kay bisan unsa na lang imong gibuhat nga makuha si Buboy, mabaraw maging ka pirmi. Oo. Okay. Hagbay ra to mga hitabo ay imo pag yung hisgutan. Ay, Ayaw na baya gyud usba ni ha, Paing? Ayaw naghisgot itong mga hitabuan. Nakasabot ka, Paing? nakasabot, ma. Dili na ka mo hisgot, ha? Dili na, ma. Nganong nikatawa naman sad ka, ha? Makatawa mo kung may dumdum. Ay, sa unsa man lagi. Di mo lagi. Ano naman sad? Kuan, kato na kaya mo kun. Di na kumusulti kaya musuko niya ka. Ha? Oh. Da! Ay, salamat dung imo ka. Salamat ka yun, kaayo. Ngano nagpasalamat naman ka nga wa pa man ko ka sugod og atiman nimo. Ay, salamat nga nakasapay na gyud kog table tungod nimo. Ang cable di ay. Ay, uoy. Sa tinuod lang, adto mo mapasalamat nilang Sabel. Uy, ay,
magpasalamat dito. Kay kung niya kurala nga mo agianan, di banggi ko makapatawad og kibol. Mao nga, pasalamati sab ninyo siya. Nge. Ay! Oh, suya agad ako magtanaw anang mga tawhana, we. Ano mga tawag gid ka sila, no? Human makasakay sa cable ni Imo. Mura yung lipay gid kaayo sila. Nindot giday ka kayo ang pamati samtang magsakay sa cable. Mga ihas lang gid na sila. Parehas ra gud tingali na sa misakay og Ferris wheel god. Lagi imok. Dili kay karon ako nakabantay niya. Kadaga na. Magsiki gyud siya glili sa ilang bintana nga atpang sa imong cable car. Magtutok yun na siya. Luuya gud, naibog tingali siya. Gusto sa musakay. Tingali. Maayong Pwede pagbuminaw naman kung na siya sa musakay Lex kung gusto siya. Pinoy. O niya, kay iya naman sa mong gikontra. Mauwaw na siya mo hangyo. Daugon siya sa garbo. Basta kaya ako okay ra gid ko kung gusto siya musakay. Nga nung sige sa kagtanaw niya, ma. Kung makita ang gani kanila, makaingong dito silang naibog ka. Ay, kay naibog gid bitaw ko. Ah, Pero naibog ra ko. Wa ko'y planong musakay. Mao ba? O niya, imbitaron kang imo ka musakay. Ha, Sakay ka. mahitabo ka na. Nga iya ka kung imbitaron nga musakay. Oh, pananglit lang ba? Pananglit. Aw musakay. Askay! Ay, giimbitar na good. Kanong mo balibad pa man? Lagawa, gini mo, maoy. Ingon man ka nga kung imbitaron ko. Pero, imposible na eh. Dili na mahitabo nga iya kung imbitaron. Abi, magod na akong naglagot yung kanan nila. Nga di na kaganamutan aw silang mga dagway. Unya kung ibitaron, wato di ka? Wam, gini kay klaro, maoy. Ay, dili man gyud ko mahimutang, uy. Di ba mawagtang sa kung hunahuna ang kibulkar ni Imok? Bibi. Mugawas ko, bi. Akong liliun. Wa na mag-andar. Tingali, nangatog na sila si Imok ug Boboy. Ug wa man say tao nga moanha sa ilaning mga orasa. Unsa ka kung musakay lang ko bisan ug wa mag-andar, no? Pang picture lang god. Bingaw na bitaw ang palibot. Musuway lang gid ko. Basin pa dig mo andar, musuway lang ko, be. Pero gilak man tingali ni. Oy, di ko makasod. Uy, hala. Ni Abliman. Para day nilak. Katanga bago di ay nila. Wa man ni nila ilak. Be, musod ko. Kinsay na sayod. Pwede na din na akong mapaandar. Naaragin yung mga switch din para i-on. Musod ako, be. Mura kong nisakay inig taxi na. Ako sa ning isira og mag-picture-picture dayon ko. Uy. Ala. Tempa. Automatic raman di ang lock ini. Mag-picture na lang ko. Kaya di rabitaw ni mo andar. Wa man ko'y nakita nga paraon. Picture na lang ko eh. Uy! Uy, hala! Hala ni Andar! Uy! Uy, hala! Ni Saka nagsugod! Hala! Hala! Nganong ni Andar man eh. May nasabdan ka ako. Patay! Masakpan yung ko ini ba? Mayo lang kung dili makamata sila si Imok. Dili sa ko makapangayog tabang kay sabot ka makamatagid sila. Unsaon man ako ini? Nihunong na og Saka. Nipadong na silang bay.
Kang uwawa ini kung makamata sila. Unsa may akong buhaton? Kaya pag magkayo mo ko'y. Iba na ginagikabuang sinang sabit. Huwag man ako siya kabuangi. Ako naman siya gipa-enjoy. Pero, huwag na siya kay Mao. Gaya kay nag-operate niya karon. Mabitaw nga dapat mo enjoy rin ni siya. Di ba siya kung magpakita niya? Ang pangutana, kung ma-enjoy pa ba na siya, nga nagkuyawan naman na siya masakpan. Oh, nihunong og andar nga naabot na din tungod sa ilang bahay. Pero, paong raman gihapon ang ilang mga suga. Nagpasabot nga waray nakamata nila. Ay, salamat. Intahon waray nakamata nila. Pero, unsaon man ako pagbalik sa gawas? Wa naman ni mo andar. Oh, Jesus! Jesus Maria Jose! Kuyawan ako eh. Ni andar man ubalik. Og, padung siya balik sa gawas. Ay, salamat. Makapauli ra gyud ko sa amo. Diin lagi kan, ma. Ay, kabayong bayot! Tan mo kamoy. Ay, ang ahang! Nagalit man sad ka. Di mo daw kagikan. May kadate ka, ha? Saba ka diha, oy. Taka lang kada. Diin lagi kagikan. Anong uram kang kutasan? Ay, kay gikuyawan, mangko. Ha? Karon ako nahawasan. Diin lagi kagikan. Oh, musulti ba ka kus tinuod, no? Oh, Kung musulti kus tinuod, siguradong katawaan na sad ko ining kanahan akong anak. anong wa man kamutingog diha? May kadate lagi yung tingali ka? Ay, wa lagi. Tamparuson taman hinuon ka diha. Kisa man kuno ako ikadate, be. Abot lang. Ikaw rin makatubag ka na. Wa ko ikadate. O wa na ko maghuna-huna pa, ana. Dili na ko muusab, ana. Unya, ano, di makamutubag. Nangutanam ko di mo, gikan, di ang kagikan. Oh, Oh. Ano ka mo tingog? Madlog ka mo tog ans tinuod, ha, ma? Hadlog juga. Klaro na kayo. Gikan juga nag-date-date. Askang, lingawan ako din nagsabil. Napatos buboy, dako sa tong katawa. Ay, wala das buboy ron? Maudi ay, nga imog di kong gitawgan, kay wa kay kasharean. Dili sa doy. Ay na lang tayo mo. Maugid na. Dili man good biya. Mao lagi na. Imo ra kong gitawgan kay wa das buboy. Di lagi. Good night. Oh, hello. Patay. Giputol na. Huskang. Ha? Unsa na, ma? Tug-ana ka? Di lagi kagikan. Kadate-date ka, no? unsa gidi ay tan-aw nimo ining imong inahan paing? Tigo ang igat? Oh, Oh. Nganong wa man sa kakatingog? ma, ayaw sa danang nauna, oy. Narespeto ba yagod ko nimo? Maubitaw nga gusto ko nga mutugan ka kung nag-date-date ka. Kay di na mo kumusupa, kod. Suporta na mo ko nimo. Mao ba? Pero salamat. Pero wa lagi ko mag-date-date in town. Uy, nganong dili man gyud kabuto? Oh. Pwes, tugan kung diin kagikan. Oh, sige. Mutug-an ako. Pero ayaw kong kataw eh. Oh. Anong katawa mo siguro ka na ko? Diin magiging kagikan. Gikan ko ni sakay sa cable car ni Emok. Oh, O sige, katawin ako.
Kano ko amang ko ni mo kataw eh. Unsao man ako pagkatawa mga naglagot mo ko. Ay ayaw na lang gud kalagot na ako, good. Dili na lagi ko muusab. Hinisuway ra ko dong og nalingaw raman sa dinuon ko. Maunang makalagot. Makalagot yung kayo. Mo kaning naglagot ko ma kay nanikuro na kag imo. Wagid ka mananak ko. Oh, tighan na nagtao kuya, uy. Ba naman ay hubas-hubas ko. Pagpaminaw sa Lex Sukad ka na Pinon. kibulkar, boy. Mayong pagpaminaw Saka sa kung- Lex Pinon. Kung ano? Ato na lang ipanghatag. Ipanghatag? Panghatag. Ipanghatag na nimo. Pwede. Ato lang ko na ipatangtang na. Ha? Nya, may mo sa ipatangtang, kuya. Asap sa taagi. Og mga tao, unsao naman lang. Kawas pa. Mas daghang tao, kuya. Mas daghan sa tagkwarta. Kuan mong good boy. Wala mong good tayo kaning privacy. Hindi usad, kuya. Katungwa pa tayo kibulkar. Napa ko'y day off. Usay pa gani, once a week ra ko nga manambal. Pero karon tanawa. Kadaadlaw na mahinoon eh. Nya, wa sa maktuman ang kuan. Ang sabot na to nga. Napo lang kadaadlaw. Bitaw. Pidag ko na maghinatagan ng mga tao, god. Lagi Kay lagi, aron ko na kay pundo para pang repair sa cable car. In kasog maguba. Timok, pita no? Oh, napaabot ni mo ang mga tao. oh. Maadto ko lang nila. Muna ako gawas, kuya, ha? Sige, Buboy. Mabayad ka sa kugawas imo. Kadit sa biha. Oh, ngano? Nalagoy pangutana. Unsa man na? Kining pananglit ba? Pananglit unsa man? Pananglit ang ginaya. Ay, unsa gani? Pananglit ba? Magkadayon ta. Oh, Pananglit raman. unsa man lagi? Pananglit ang yun ba? Kining magkadayon ta. Imo gyapon kong tugtan nga manambal. Oh, Salamat, Pia. Salamat sa pagsabot. pananglit raman ka to. Aha. Oh. Pues, para sa pananglit ra sa to akong tubag. Ayaw tog seryoso ha. Sunod na dayon diri ha. Biis ay. Ano sa man to eh? Angay ba tuto na ko ikalipay nga pananglit raman di tuto? Kalibog ko eh. Jutay ang kahilom! Jutay lang kahilom! Kahilom lang, jutay lang kahilom lang. Sige na. Hilom lang. Guys, quiet, please, quiet. Okay, paminaw mo ha. Na ako'y nabantayan ba? Kining balik-balik naman niya ang mga sakit nga inyong gipatambalan ako. Ubo, sipon, matastike, piang, sakit sa tiyan, panuhot. Di ba gituluan man tamo? Sa mga paagi sa kuan, pagtambal ini? Aron di na namumuanhin ako? Gituluan tamo wa? Ay, gituluan! Unya, anong naramang gihapon ka na inyong gipamatay, God? Anong naramang gihapon? Ano mo anhim ang gihapon mo? Nga, ingon na gihapon yung problema. Ganahan raman may makakita ni mo. Ano lagi yung taon nga kanunay naman tao mo magkakita na ako? Di man may mapulaan imong kagwapo. Di man ko gwapo! Kagwapo ni mo. Kiyat-kiyat pa man taong ka man lang, eh. Gwapo. Kung gwapo pa ko, nga nung wa man ko uyab hangtod karon be? Nga nung wa pa man ko sugta sa akong gipanguyaban? Oy, sugtan na na, Biya! Biya, sugtan na na, Sugtan na! Sugtan na, Oh. Don Imok, Biya! Don Imok, sugtan na! Sultan na
Nakadungog ka aron paing. Nakadungog ba? Unyaon sa man. Wa ka lay buhaton? Sabi ako mahimo ba? Tinam ka dito makakita o sa ilang gibuhat dito kay taas na ko ng paril nga imong giali. Asa ato pa akong sa, ha? Nais kay ako ma. Oh, Tungod na ng parila, daghan na kay nawa na to ma. Dako kay nagdamage nga gihatag ang imong gipatukod nga paril. unyaon saon pa man na binganaan naman na. Ipabungkag nga. Unsa? Ipabungkag nga ma. Ipabungkag nga! Nayabag ka, ha? Kadako rin ako gasto sa pagpatukod ng parila? Unya ipabungkag lang ni mo singon anak ka sayon? Be. Usaw mo ng pagpabungkag nga ilisod ma. Unsa? Unsa ilisod? Di makabungkag ko sa ingon anak na kasayon. So tihi ko, usaw na pagpabungkag sa ingon kalisod. Ayabag ka man di ay paing! Ikaw ro binag-ingon. Paghilom! Oh, Ma, wapit ako gid ko magkauyon nga imo nang gipaalihan og ingon anak kataas nga paril diha ma. Uy, tanawa. Wa na gid kalibutan unsay mga paghitabo silang imo. Igo lang tas pagpaminaw. Di mo kita makadugog. Gawas kon pareha sa aron nga kusugay lang mga tingog. ay nga nung karon pa man taon ka musulti nga sopa ka di ay. Nga nung wa ba ka musulti sa wa pa na mahinay kigtukod diha? Nisulti mo gud ko. Wa mo ka mo patuo. Nisulti ba guday ka? Sulti ko eh. Ay, unya. Unsaon man ang anaan naman na. Mao gani ma. Wa na tay mahimo. Ay, ug kun dunay mga buhaton si imo nga makapasamot og kasikat niya. Wa na gyud tay mahimo ma. Dili gyud ko mahimutang ini da. Taod-taod na gyud nga wa pa minahimo si Paing nga makapaukay ni imok. Unsaon gyud kaha ni sa? Dili gyud ko mahimutang hangtod doon ako. Oh. Husto. Husto. Mauni akong buhaton. Urog yung pukaw tungod lang ana mo eh. Ba ka ma? Unsa parong rasa ha? Ama, alas 3 pas kadlaon. Nahibaw bitaw ko. Unya nga nang imo matawag ko. Gipukaw. Para sultihan ka ini. Nga di ugma na lang utanan ni mo gisulti nako. Kay importante man eh. Importante na nga. Imo na kong gipahibaw nga kabatch ni Mus Elementary ang bagong gobernador. Oo. Og dili lang kay ordinaryo nga kabatch Paing. Nanguyab pag yun na ako pag grade 5 na mo. Yun na naging ka-importante, ma. Mas importante bigyo din nas akong pagkatog, ha? Ay baya di mo Paing. Mura ka magpahoy diha. Manibaw ka ba nga imong giputol ang akong nindot kayo nga damgo? Oo. Nindot kayo akong damgo, ma. Pag uminminyo ni Bia, kasala mo, o kiss the bride na unta. Uy. Pero imo kong ibugaw. Mao ba? Nahalala, sige. Katuog na nagbalik. Basin pag magdamgo kang honeymoon na ninyo. Katuog nagbalik. Uy. Unsay? Uy, hala. Murag kwarto man sa usa ka 5-star hotel. Murag sakto mang gisulti ni mama na. Magdamgo kong balik unya. Honeymoon na namo ni Bia. May tao sa banyo. Si Bia ka na? Darling? Paeng! Pwede mo join kagaligo na ko diri? Ha? Sure, Bia. Muapil kong kaligo ni mo.
Asa ka, paeng? Ano ni suod mo ka din, ma? Kawas din to. Ay, ganong paghuson man ko nimo nga ako may nagbayar din ni kwartuha. Pero hindi mo na mo ni Biha, ma. Naaw siya karon sa banyo, ug iya kong masudlong. Aw, so dito. Matuog naman ko. Maayong pagpaminaw sa Ano Lex mo Pinon. malagyan mo ni Biha? Ako lagi ni bayar din ni kwartuha. Baong anhi ko matog, bisag inyo parong hanimon. Mamasan, imbis anhira ko sa damgo makahigayon. Ibo bagi kong barawon. Ay, maugani nga ayaw na lang pag-inarte kay damgoran eh. Mao gani mga gawas na lang dito. Kay maura lagi ning akong higayon in town. Kagsara kining mahitabo. Ay, so na lagi dito sa banyo kung gusto ka. Og pasagdi lang kung matuog sa kama. Mamasan, di lagi na pwede. Ay, ganong dili man pwede. Kung dili ka musugot, pagmata.